Okay, may buntag na usab kanat may buntag, may bunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano usab kini atong programa sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alaga, Reverend de Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw karon nga Martes, no, pizza Jess ni ining bulan sa Setyembre. No, so kumusta na mahigala ha? Nang hinaot ako nga na kamungtanan sa kapiskay sa panglawas ni ining sayong kabuntuhon. Nahala no, ato di ay nga timbayaon og happy bispiras, no? Bispiras na manghigala karon sa lungsod, sa bispiras na karon mahigala sa syudad sa Bais, no, ang among silingan nga lungsod, among silingan nga syudad diri sa Manhuyod. Ako ang mga silingan, atong silingan din ako taga Manhuyod, ba ko mahigala. Manhuyod nun yung kong pure. No, unya matud pa karong adlaw fiesta karon sa Bais, so atong tibayaon og mayong mudto ang ato ang mga kaparian din na, no? Of course si Father Nilo Torres, so gingon man usab si Father Boy Sagot, no? Ug akong usab nga uban pa nato mga kaparian din ha. Kumusta na, no? Hinaot kita nga na kamungtanan sa kapiskay sa panglawas. Abino mahigala ato day nga timbayaon of course ug mayong mudto usab ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ug ingon man usab ang ato nga station manager dito sa Actin Basay sa Happy FM si Reverendo si Brother Elmer Lugatiman, ug ingon man usab ang atong mga kaigsuunan din nga mga taga-Actin Basay, ug mo sab taga Basay manghigala ato pong timbayaon labi na gayud ang atong mga silingan din nga mga kabaryuhan sa mapananglit sa kining Lapakun, no? Sitio Pagatban man na siya, no? Sitio Pagatban, no? Tabaang ingon niya na, no? Ang barangay din ha murag kuan, murag Pagatban ang barangay din ha, nya kining Tabaang murag sitio ni, no? Kining Lapakun, no? Kumusta na ang Suderio family? Gimanusab sila si Malin, sila si Riza, o si John Phil, no? Kumusta, no? Padayon kita sa ato ang pagtimbaya. Kumusta na, no? Hinaot ko nga padayon gihapon kita sa ato ang pagpangalagad sa Katolikong simbahan din sa may Lapakon. No? Kumusta, no? Bino maghigala ate kita sa atong Saint of the Day. Bueno, September 10. Agato ang kining patron karon mao si San Nicolas di Tolentino. Yan, no? Taga-kuan kini siya mahigala, no? Taga Italy, no? Taga Italy. Unya matud pa giila kini siya nga patron sa mga Holy Souls, patron of Holy Souls. And then aduna siya gitawag na to usa kini siya ka Agustinian friar, nagpamimbro kini siya. Unya assigned in Tolentino. Ang kining Tolentino mula ang lungsod nga din siya na-assign na great devotion to kining gitawag na tug souls, no? Nagkuang kini siya nagdebosyon kini siya sa mga pag-ampo alang sa mga nangamatay, no? Niya manghigala ang kuan kini siya, no? Gitawag kini siya og San Nicolas tungod kay ang iyahang mga ginikanan ni duol man lagi kang San Nicolas di Bari aron nga mga anak sila. Nya tuod man nakapanganak siya ug gani sila ug ang ilahang anak ilang ginganlan pod og Nicolas di Tolentino. Okay, kay si Nicolas tungod kay na-assign man siya sa Tolentino isip usa ka pari misyonero. Hala, no? Nahala, no? May mudto na kanaton tanan mga higalas. Ako na ginaingon happy fiesta sa syudad sa Bais, no? Grabe na mga tao di magpista mga higala. Halos tanan gahikay. No? Ano, no? Nahala, no? Ari na kita mga higalas sa ato nga topic. Sa may atong topic karon mga higala, no? Padayon gyapon kita sa atong topic mga higala, no? Kining kabahin sa kinibang profession of faith, no? Profession of faith. Na baru mag-uhay pa lang ato gagi saman ang ato ang gidiscuss, no? Kining kabahin sa kining I believe, no? I believe in God the Father Almighty. Ayan, no? Muna atong gidiscuss karon. Ari na pud kita pag-discuss kabahin manghigala sa pamahigala sa dugo ni nagkalisod-lisod naman ko sa kong kinabuhi.
nagkalisod-lisod naman taani. Di aram higala ha. Are nakita sa ato sang hisgutan kining kabahin sa kining the Father, no? Father gihapon, no? Father, no? So sigon sa atong nasayran, kitang tanan nga mga Kristiyanos, no? Kitang mga Kristiyanos, we were baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Buti pasabot nga ang ato ang pagka-Kristiyano binasi sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad. No, sa ato pa kung kitang Katoliko, gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kay mauman usab kini ang gitudlo kanato ni Kristo. No, gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Gani, kung atong tanawon sa atong bunyag, doon nagay panahon nga ang ato ang mga maninoy ug maninay gipangutana, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagahong tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta? Moingon dayon ang ato ang mga maninoy maninay nagatuo. Nagtuo ba kamo kang Jesucristo atong manunubos nga buhig hari hangtod sa kahangturan? Mituo, nagatuo. Nagtuo ba kamo sa Espiritu Santo ang parakdito, nya mitubag po dayon ta. Sa ato pa diha nga gibunyagan kita gi-express, no, gi-express sa ato ang mga maninoy ug maninay, including our parents, ang atong dakong pagtuo sa Santissima Trinidad. Munang kita pod mong naatas mga kahadlok manguros punta. Nasoon sa manday kining Santissima Trinidad. Okay. The Trinity is a mystery of faith in the strict sense. One of the mysteries that are hidden in God, which can never be known unless they are revealed to God. They are revealed to us. No, sa ato pa kini dahil Santissima Trinidad, maglisod kitag sabot ini in our human capacity, ano man kay kabahin man is Ginoo. So kung atong masabtan gyud ning Santissima Trinidad fully understand sa Santissima Trinidad, murag ato lang nasabtan kung unsa ang pagka-Dios sa atong kanabitaw ang mga misteryo sa pagka-Dios sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. So ato lang sigon ra pod sa ato bang panabot, pero ingon nga moingon kita nga mauna gyud kini dili tanganuan kay Dios baya na ang ato ang tawhanong hunahuna dili ginato kaya nga ipasabot kung unsa ang hunahuna sa Dios. No, klaro ba? Hala no, nya padayon ta sa ato ang pakisgot-isgot. Matud pa, the Father revealed by the Son. No, sa ato pabisan tuod kon misteryo kining maong Santissima Trinidad, pero ang anak mismo, no, ang anak mismo maoy nagpadayag niini. No, sa ato pa iyang gipasabot kanato kisa may anak ang atong Ginoong Jesucristo. In Israel, God is called Father inasmuch as He is creator of the world. Even more, God is Father because of the covenant and the gift of the law to Israel. God is also called Father because He is a King of Israel, and most especially He is the Father of the poor, or the orphan, on the widowed, and are under His loving protection. So ito pag-iilag yun ang langit ng Amahan tungod sa daghan kaayong mga rason. Number one, no, matud pa, nahimo siyang magbubuhat sa kalibutan. Number two, siya maoy aduna siya matud pa kasabutan sa nasod sa Israel, including us, no? Unya siya pod ang matud pa nahimong amahan sa mga kabus. Kay mao man gyud kana no ang iyaha nga matud pa gipanudlo. Pero Jesus revealed that God is Father in an unheard of sense. He is Father not only in being Creator, He is eternally Father by His relationship to His only Son, who reciprocally is Son only in relation to His Father. Sa ato pa, si Kristo mismo gipaila ang Amahan. Ug matud pa, si Kristo mismo mao'y nag-reveal, mao'y nagpasabot kanato kung unsa ang Amahan. No, manang maingon siya nga ako ug ang akong Amahan maura. Maingon siya niya na. No, ano man, tungod kay matud palagi, kung ato gyud na siyang tanawon, no, niingon si Kristo nga walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, no, ato kanang mabasa sa Mateo 11 kapitulo 27. No, sa ato pa si Kristo mismo iyang gipaila ang iyang Amahan, although ngano man tungod kay nakaila man siya sa Amahan. Oh, klaro? Ano man na siya. No, muna nga sa ato ang pagka-Kristiyano, no, ato yung nasabtan ang ligitong Amahan, pinaagi kang
Kristo revealed to us by the Son. Yan, ano? Unya, following the apostolic tradition, the Church confessed at the First Ecumenical Council of Nicaea that the Son is consubstantial with the Father and that Father is one only God with Him. Ano? Sa to pa si Kristo mismo mao'y nagpadayag, no, kung kinsa ang iyang amahan. Kung sa ako nang ginaingon, magdepende gyapon nato, no? Because you can never comprehend the meaning of being God the Father. Pero si Kristo mismo nagpasabot gani maingon siya nga kung akong kanang ako ug ang akong amahan usara. Ngabuti pasabot nga ang siya pud mismo nanudlo kabahin siya nga amahan. Kaya doon na ikatulo ka persona nga nagpasabot usab kanato kang Kristo ug sa iyang anak. No, Father and Son revealed by the Spirit. Sa ato pa si Kristo mismo ni announce nga matud pa niya moabot ang kining ang espiritu ang paraklito ang maglalamdag, no, nga mao'y maggiya kanato. No, sa ato pa si Kristo mismo nagpadayag, no, kung unsa ang Santissima Trinidad. No, so muna, no, nga kita sa atong pagka-Kristiyanos, no, dunay uban nga mga dili kay motuoan, ano. Pero matud pa lagi kung gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, gipadayag gyud nato nga kita mga katawhan di ay nga natawo pinaagi sa Santissima Trinidad. O matud pa, bisan tuod kung kanang doon na kita'y mga kahibalo kabahin sa Santissima Trinidad, pero maglisod gyud ang ato ang tawhanong panabot aron pag-ila gyud sa Santissima Trinidad. Muna nga kita naghuna-huna na pud lamang ug unsay ato ang masabtan. Muna nga niingon kita nga ang langitong amahan, nahimong amahan tungod kay siya man ang magbubuhat sa kalibutan. Ano, nya nahimo siya langitong amahan tungod kay sa daghan kaayo mga pagtulunan nga iyahang gitudlo pinaagi ni Kristo, amahan gid usab siya sa mga kabus. Ano? Unya si Kristo mismo nigpasabot gud siya, no? Miingon siya nga kung ako ug ang akong amahan, no? Ako ug ang akong amahan usara. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Murag ingon-ingon ana ba nga gipang sabot. Pero ang Espiritu Santo pod nagpadayag pod kabahin sa Santissima Trinidad. Na importante po na nga mismo ang Espiritu Santo nagpadayag usab kanato pinaagi sa Santissima Trinidad. The Holy Spirit is thus revealed as another divine person with Jesus and the Father. Pero ato nang ipasabot yung maiglaong higala. Pero dili lagi ta ingon gyud matud palagi sa Biblia, no, nga dili gyud nato masabtan pag-ayo ang Santissima Trinidad tungod kay usa man lagi kang misteryo. Pero ato lang tan-awon kung unsa ang mga kahulugan sa Santissima Trinidad sa atong kinabuhi. No, muna nga manguros gani kita unsa ganito sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, nahimo nato ang Dios nga atong tigpanalipod. No, unya do na gani kita mga buhatonon sa dili pa kita magampo, manguros gyud kitang Katoliko. Ngadtungan tungod kay binunyagan man gud kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Muna nga para ber kita mohimo sa atong mga pagampo, gipaila nato, no? Gipaila nato nga aduna kita katungod sa pagpangayo sa Ginoo pinaagi sa atong pagpanguros kay gidawat man nato nga kita nabunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug naluwas kita pinaagi sa pagpakamatay sa krus atong Ginoong Hesukristo ug nagpadayon kitang mipanaw paingon sa gingharian sa langit nga linamdagan sa balaang pulong ni Kristo ug ingon usab sa giya sa Espiritu Santo. Sobra, no, nga magampo gani kita ay manguros kita pagmuros nato nagpaila nga kita adunay katungod sa pagpangayo sa langitong Amahan tungod kay mga binunyagan man kita sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug nga bitan tuod sa atong pagkatawhanon giluwas kita ni Kristo pinaagi sa krus ug kanunay kitang gilamdagan pinaagi sa Espiritu Santo. Klaro ba? Nala na. So, manguros kita ha. Ayaw ingon nga maingon mo ng laing relihiyon. Di na manguros. Sa tato pa kung dili sila manguros, murag maingon nato nga murag wala. Giyon siya dagyan ni sila pagbunyag. Giyon dagyan wala dagyan ni sila dili wala dagyan sila bunyagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ano man wala man sila nituoan ang sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Nya wala pud di mahadlok pud sila sa krus. Wala daghan ni sila maluwas sa krus. Ayan. Anyway, ingon ni ana, no, mga kuan ra, mga gamay ra pud nga mga pulo pasabot pud mga higala aron masabtan nato kung unsa gyud ang Katolikong pagtuo.
Pero din nilang kuto-kuto, ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin. Tapos mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.